Kay mauro na siya nga commandment sa Ginoo nga naisaad ba nga mo honor ka sa imong mama o sa imong papa na kay long life. Bitaw unja. Unsa po imong ibuhat sa imong ginikanan, buhaton pud nimo sa imong anak. So mo bitaw guys nga makain ko nga makamatas ba sa po ko guys. Kay ba ko unsa ko sa ang ginikanan. Hi guys, good morning. Karon day guys, nang-invite ang silingan, Ginoo ko silang tagino to lamon dani ron. So, padong mi silingan adto kuno yung maniud to. Wow. Pero wow kay invitar man. So, taras humor na una na. Hi guys, dana mi. Uy! Diyan na, nagkawin naman yung aking sa dari. Hi guys. Uy! Woman! So, dami. Hi! Woman! Wow! Ayan. Okay, tagaan ang pagkain. Hindi ko sa rin. Butar ka to si pa-invitar. Ay, kuya, napad mo kuyangaan, me. Paborito na. Asan? Umba. Baboy. Umba Bisaya. Ha? Ay, natin eh. Asalan hindi eh. Mauwa. Asalan si Steph. Ispaas. Yan na, mas dugay. Sabay kasi mo ka. So guys, mga ni guys ag ilang mga ginikanan nga to na laing kalibutan. So mga nakakaan mi dali kay sumad man. Salamat ka dyan ito ha. Okay, sige, libre ka na ila. Bye-bye, thank you. Hi guys, good afternoon. Karon day mag-share sa salamat sa ang dugang nga video. Salamat ko sa among silingan. Salamat ko kay libre namin tamig paniud. Say why? So salamat Ate Lori sa lami ang paniud to. Kaka tumis ila na niud to. Kami jang tanan wa namin naka luto paniud to si Inday busog pod ja. Si Buboy ja, si Marjorie naman na sila pinutos pod sa gawas nga pangatag pod sa kuan man sila kuan guys handaan ja gi pangatag nila kasi na pinutos des gawas ay kuboy pagkuha na naman na sa pinutos para ipakaan sa imong ati. So salamat Ate Lori ug ni Kuya Stephen Ako ni bak Kuya Stephen sa inapido ka nang nay Kagulada sino ko makalipat mo dyan natang silingan. Salamat day salamat day ni Kuya Stephen ug ni Ate Lori. Sa kanunay jud pang-invite sila mga kahipo. Ana jud mo kaon. Mga baga naman mignaw bitaw. So mato guys.
Unja kanang nay kana sila guys bisan wa na ilang ginikanan ilagya pun kanang gi handom singa na managiingon nga bisag wa na gihandom gyapon na ilang ginikanan mo na mga anak nga makuano ginikanan. So mo na guys usasang ako ninyo ika kuan sa mga tao nga bisag wa na ginikanan gihandom gyapon nila ibahalagahan gyapon. Unja kanang nay isura lamang ko about sa kanang ahang kuan ahang gams kuan guys kanang naay naka-schedule na ko sa MRI 28 December 28 ja kanang apil na agkuan ang kanang CT scan kay di naman kinahanglan pa schedule kay anytime ko nakapwede naman ka magpa CT scan. So ang MRI ra maoy kinahanglan pa schedule kay daghan kanang baon sa na ngano kinahanglan schedule pa man na siya. Ja kanang nay salamat day ko guys sa kanang nay ang mga anak nga nang hatag na nagpamasko. Salamat day ko kang Denmark ja kay inday po si inday anytime daghan na naghihatag na pamasko. Ay mabisang kauban. So si Denmark mo to gitagaan kog bag ja. Silang duha sa uyab. Nanay bag, nanay pagwapa. Pero karon gatapuan pa kong pagwapa kay napalaki ko ingat-ingat. Nay bracelet. Ja kanang nay. Ganina kay namina mas inday gwali kay kada kuan mo sinis sa minagwali. Kita di kunong mga anak o di day jud kuno ta makanana sa atang ginikanan wa jud kuno tay grasya so tulay sa imong ginahan so tay mong nako sa imong wali ganina about honor your father and your mother. Ja Kay mauro na siya nga commandment sa Ginoo nga naisaad ba nga mo honor ka sa imong mama ug sa imong papa na kay long life. Bitawan dyan. Kung sa buhat sa imong ginikanan, buhaton po nimo sa imong anak. So, mawita guys nga makain ko nga matas ba sa po ko guys. Kay ba ko, unsa ko sa ang ginikanan. Ako sa tinadaman sa bahalag ako mawadan ko basta naadyo ko i-share sa ang ginikanan labi na og makasulon ako sa YouTube. Kay ba ko nga ang paghatag sa kwarta sa YouTube kanang kay ba jud ko nga gikan sa Ginoo nga ihatag namo nga naami monthly sa masweldo sa among vlog. So mana guys nga if makasweldo na ko bisan mura ba dyan gisaligan na bisan lisod bisan kanang naay igo-igo ra pud nga makapamayad sa mga utang. So musyo jud kun sa tagnanay bahalag gagmay ra kanang bahalag di dako ba basta kay makita nimo nga nalipay imong ginikanan dya. Basta kay di laman jud ka imong ikuan nga di ka makalipat nila sa time nga na kay hatag nga grasya sa Ginoo nimo. Mo sure jud ka sa una jud nimo imong ginikanan labi na mga tiguang na. Imong pamilya jud imong unahon dya. Mo na guys nga na sa karon nga ang mga anak daggo na dya na mga trabaho. O para ni Denmark di jud na wa ko nanguan nga si ang anak kay man jud ang anak aheng na obserbahan bitaw nila ni guys nga og murag sa batasan na nga kanang naay gusto siya nga kanunay gusto siya nga makatag sana para malipay ko. So makatouch pud nga imong anak ngan ana anja kanang naay wa ko nagdahom nga asa do pa kadjog ilang pamasko na. So si Janjan agbatasan na niya guys dili jud siya ulit mo na ijang batasan nga nakuha ni Jan nga di jud ulit bahala og siya mawad an basta mohatag jud siya. So mo na nagpasalamat sa Ginoo nga niliwat siya nagbatasan kay maliwat sa insik. Wala mo kaday. O maliwat sa insik nga o di man ko tanang insik mga ko agbatasan pero kanang naay wata ka kuan majugali kay dari na naliwat si Ja. So mana nga kananay padayon lang diha nak sa imong pagtrabaho sa amping kanunay o kari si ate kay o problema kay
diara na nagprotection ka na nana kay daman kami man pinag-uban. So mao na guys nga kanang na ay ang iingan nga sa mga tao nga kanang wa makanahan na og ginikanan bisag na iban wa man ko nagkuno kinsa pero sa alang pang nahibaw-an na ubang mga anak nga kanang proud ra sila sa labi na itong mga nangakortahan na. Proud sila kadto sa ilang kagalingan nga manghambog sila, ngatag sila dinhi didto. Sag-asa na ng hatag kay tungod lagi kay na sila kwarta ja para ipang hambog raman sa mga tao sa social media nga nanghatag sila og kwarta didto, nanghatag sila hinabang dari bisag asa abot-abot ja. Agmo na muna dahil ilang ginikanan no adan nila nang nanin sa ilang ginikanan dahil arang luod sa dahil kahimtang sa tinuod laman na ingon ana ja kanana ay mo na nga babawian sila sa Ginoo dana kay nakaiba mag-Ginoo nga uy ikaw wa sige ka og kanang nay panghatag da sa kanang nailaing tao unasa na imong ginikanan mainwa sa Ginoo kaindot ang ngayon ana kay ug labi na og kay baw ka nga imong ginikanan kanang nay luoy kahimtang ja di una day nimo ag kanang na ay panghatag kay arong magpakarong ingnan di ay arong ingnan lagi ka nga butan ka sa kitan ka social media ingnan ka nga kuan ko kanang nay nanghatag ko nang hinambog ko dari sa mga tao kay kanang nay daka lagi kog sildo sa ang reels kunuhay baron yana ba daka kog sildo sa ang kananay pag-upload og mga video sa social media so nanghambog na siya mo to gipanghatag bisag asa-asa na laman ang hatag ja wa unaha ang ginikanan so naa na nga na dai na ang Ginoo di malipay dana no na ingon ana nga sitwasyon so mao na sa uban mao na hatong istorya kay nakarelate ra pug ko ja kanang naay na nakarelate lang po ko kay na feel man pud na karon guys ug unsa ang kalipay sa ibuhat sang anak nga gipahalipayan ko og regalo kay baw sila unsay ahong kanang naay og sige na anja salamat po ko salamat po sa Inday nalipay po sa kadto sa yatag po sa manghod regalohan ay siya guys kay boss Janmark pod unsa pud sang kinahanglanon kay sige lagi sag pahilot sisag pahilot si karang para kandagan ta nang di motor nga ko anja di anad ko sa Cebu nga naadji mo hilot na ko kada si mama mo de anad sa nga ganan siya kanang niya na guys dari ba ja kay kas basa puta da nag kwarta nga si butag pahilot da nang nay mga manghilot ja muwi putag 500 pas katong niagi nga nagpa ilot mi buta ja tag sige 397 man to isang pangazo sa pila ka oras ja natural mo hatag man sa tip so ni patak sa 500 kada sa ang hilot so o kada semana ka magpahilot so kada semana 500 so mo na nga ni zan na malipay sa kada sang yatag ni muti kay bawo jud kuti nga kanang gamit jud na gamit jud kaadyo nang kananay ijang regalo so naglibog na migun sa kay daki lagi pong karton nagisidlan ja man ang gihatod gadi isang regalo na mo isang gihatod dito sa Guadalupe tinga ko ba nga daghan man pero da pagkaisa kay di hambos ay sarad to ja di aho ug kang ate ni ja motong isete lagi may mauli kay amo mag-unboxing lagi mi dato isang gihatag ja mato nga pagguling pa na siya ko kay nagplano jud po kung pait kog bag so mato nga ang Ginoo ka mao kay ang plano ko ja pero ato budget lagi nang kuana nga sikog panganday mo pait kog bag kay ang bag lagi kay ang bag ang perelit ng Florame gamay ra kaadto di masigo ang mga pitaka ug ang pila ka cellphone isud ja plano pa laman pero kay di ato laging kwarta kay bang matay sakit unahan mo din natag pamalit og mga tambaw so yatag sa Ginoo na guys nga nakabago kog bag ron salamat sa ko sa ang Hipulin og ni Janmark nga anang mga ilang regalo ko mazi ang kinahanglanon ng panahon na kay ang bag nagiba na pud ja
Ay, damo daghang mga bag dari, pero mga pang tayan na bitaw mga sipir, kay sading na kasi dagat, kay mamo dyan ay mga mahitabas yung mga gamit, mga pang tayon, nakas dagat dapit. Diya. Mga to nga, thank you Lord. Na nalipay po ko sa ipamasko nila. Diyan sa buting istorya ay. Diyan ka nang na ay mangkon kanina. About sa imong wali. Sa pa. Tagay ko gisir about sa imong wali. Ano sa imong nakuha? Ano na? Kana laging kuan, kanang nakikaaway ba? Nakikaaway. Nakikaaway. Kani guys, about ni Wali ganina kay nag Domingo di man mi simba, maminar mi Wali. So mura pa mi simba kay about po na sa Biblia nang among gibasa mo kuan. Ay about sa kaaway. Yang kaaway nimo, nakikaaway. Nakikaaway Ang dya. sa tinuod yun, dili na siya mo imong kaaway. Kundili ang spirit nga nag-influence anang tawhana, mo na imong kaaway. Dili gyud ang katong tao mismo imong kaaway. Kay parehaan ng nakay kabikil. Ngano man lagi og magatubangay na mo, ngano man lagi og magstoryahanay mo. Okay man lagi mo. Ngano man. So dili gyud ka ng tawhana imong kaaway, kundili ang nagsulsul anang tawhana. So, mo ang panuway. Ang nagsulsul, mo ang panuway. Okay. Kana man kung tawgod nga wa ang Ginoo niya. So wala ang Holy Spirit niya. So naay ang kana man kung tao, vessel na siya. Kanang mo siya kanang kitang tao vessel ta nga naadyoy sod. Hindi ko ka-explain tay sabi. Kitang English alaman. kanang unsa na siya? English na laman kay ron madali kay maka-explain. Ang kanang tao vessel na siya. So ang kanang vessel murag kanang mga barko, mga kanang gamiton sa Ginoo ba. Pero kinanglan kanang tao naa na si Holy Spirit sa sod para magamit ka sa Ginoo sa iyang dungog, iyang himaya ing ana. Pero ikaw tao ka, wala ang Holy Spirit nimo. So lain na ang nasa sod nimo. So, muna siya, example na, na kay mga kiubos, na kay kanang mga kaaway, na kay mga, basta ka na mga kiubos nimo. So, ang kana imong vessel, kana imong Barko. kanang gihulma sa Ginoo, na ana siya crack. So, ang crack, diha mo sud ang kaaway para sulsulan ka. So, dapat di ka magpasulsol. Di man sad kakaingon nga di ka pasulsul kay ang kuanon sa kaaway imo mang sulod nga di ba giingana kanang tawhana di ba giingana kanang tawhana. So ikaw tungod sa imong kalagot mo chati ka ng tawhana ingana ya katong tawhana gisulsulan pud sa maong espiritu nga nisulsul nimo so kubot gid mo. Pero magatubangay na mong duha makita nimo nga okay ra man day mo katura man day nagsulsul ninyo ang moy nagubot ninyong duha so okay inyong relasyon. So yan pa. So, mana isang nakuha ganina pagwali. Mana isang kon kay mga Domingo maron dya, mga lagi na nagwali si dya. Naminaw sa gwalin dya. Karang nagnaman ni dya, paminagwali. May surya man sa isang nakuha. Mato ganina katang about sa ginikanan o about sa sulsul sa kaaway. No? About sa ginikanan, sulsul sa kaaway, maoy isang na kuha sa isang wali rong adlaw. So dito, kasulsul. Kung sa may atong mga kanang na ay kunuhay o kasabot kanang sa pagsulsul kanang manang abisan o kanang na ay kita kay nakaiba mo sa atong tagsa ka o galing kuan sa dito pahin anang pagpasaylo o kanang reconciliation. Kanang forgiveness o reconciliation. Ang forgiveness niya ang jud ang Ginoo nga mo pasaylo gyud ka, di ba? Puy mo pasaylo ka, ang kanang pasaylo diha na nimo. Pero ang kanang reconciliation duha mo na ikaw na imong kaaway. Namang giusahay good nga ang pasaylo okay ra nga kanang pasaylo lang ka pero kay baw ka og mag-meet mong duha na mo mga kuan og dili na gyud na nimo mabuhat kay kibaw ka sakit na gyud kay nabuhat nimo pasaylo alang siya kay kibaw man gyud ka og magatubangan mo magbangga man gyud mo so dili nakakuano sa di naka accountable sa Ginoo ana kay imo naman siyang gipasaylo nga na bitaw
So manay nakuha ni sa Jangwali. Jangwali ganina. So unsa guys, mo lang itong giingon nga kita kanang may di man ta perfect makasama jud ta anja nanay. Kay tao ra man ta makasasama ta, so ako kanang sa tananahan ko nakasama ko nang ado man sa pasaylo. Kung kanang kay ba ko nga kanang ay nakasa ko anja. Og napitaw nga nakaibaw po ko nga napisazap na bisan wa sa ninga na nga pasaylo ako dyan sa pasaylo kay basta kay bawo nga anytime kanang bawi antas Ginoo kinabuhi inja natay gida sa tong daghan sa tong kanang kuan wa ta di ta malinawon di ay og natay daghang kanang nay ikuasan na nga katusi kuan nga so ako tanan nga kuan wa nagipasaylo na anja kay ba ko nga asap ko na sa jud mga sa ko pasaylo sa tao nga ang inganaan nga iba man jud ta nga masayop man jud ta kay tao ra man ta. So ndara to maro to guys kay ang naghanan na kuy jaw-jaw dari sa ang vlog ja. Daghan kadtong salamat dijong tanan og kanan ay God bless, happy Sunday, bye bye.